Welcome minahal nga mga igsuon sa JW Broadcasting. Kitang tanan gusto mo himog maayong mga desisyon o maglantaw sa maabot nga malaumon. Mahimo ni kung mosunod ta sa mga direksyon. Hisgutan nato karon kung asa ta mangitaan ni o kung unsaon nato pagsunod niini. Daghang pagmakatunan sa pamilyang Chumba, kinsa misunod sa mga direksyon ug napanalaginan tungod sa ilang pagkamatinumanon. Mangita tag espiritual nga bahandi sa basahon sa Habakuk, ug sayro nato kung saan nato nga mahimong kalmado diha nga sitwasyon murag lisod kaayo. Makita pod nato ang usa ka batanong brother nga mibiya sa ilang lugar sa pag-alagad sa dapit nga dakong panginahanglan sa Dominican Republic. Daghang tagmakita niini nga episode sa JW Broadcasting. Nahibalo ba mo kung unsang dalana ang inyong sundon? Ang atong tema karon ibase sa Josue Kapitulo 3, versikulo 4. Mao ni kadtong mosuluray na sa yutang saad ang nasod sa Israel, human nga nagulat sila og mga 40 ka tuig. Pero niining higayon na, kinahanglan gid silang maningkamot, magpakita og pagtuo ug kaisog aron madawat nila ang mga panalangin sa yutang saad. Pero unsaon na nila paghimo? Basahon nato ang Josue 3:2 ngadto sa 4, aron may balota kung diun sa paggiyan ni Jehovah ngayang katawhan niining importanteng panahon. Human sa tulo ka adlaw, ang mga opisyal milibot sa kampo ug gisugo nila ang katawhan. Inikakita ninyo sa kaban sa pakigsaad ni Jehovah nga inyong Dios, nga gidayungan sa mga libihanong saserdote. Biya mo sa inyong dapit ug sunod mo niini. Apan kinahanglan magpadistansya mo mga 2,000 ka maniko gikan niini. Ayaw mo pa doon niini. Aron mahibalo mo sa dalang nga inyong agian, kay wala pa mo sukad makaagi niining dalana. Kinahanglang sundan gyud nila ang kaban sa pakigsaad, aron mahibalo sila kung asa mo adto. Murag simple ra ni nga instruksyon, pero hinumdumi nga lisod para sa mga isalinhon ang pagsunod og direksyon. Kay sagad na pokus sila sa pagkadihingpit sa mga nanguna nila. Taas po tayo sila og garbo, o di andam nga magpasakop. Pero nganong ato maning gihisgotan? Kay sama nila, nagkinabuhi po ta sa lisod kaayo nga panahon. Ang tanang ilhanan nagpakita nga ania na gyud ta sa katapusang mga adlaw. Ug sa di madugay, magsugod na ang dakong kasakitan o unya ang Armageddon. Maong hinungdanon kaayo ang pagsunod og direksyon. Pero unsaon nato na paghimo? Sama sa panahon ni Josue, kinahanglan natong ilhon kung kinsay ginagamit ni Jehovah sa pagpanguna sa iyang katawhan ug mosunod niini. Hisgutan nato ang tulo ka pangutana niini nga pagpulong. Unsaon nato pagkaibaw kung unsay atong sundon? Unsay atong himuon diha makadawat ta og mga direksyon? Og unsay determinado natong himuon? Dinita sa unang pangutana. Unsaon nato pagkaibaw kung unsay atong sundon? Nahinungdum ba mo diha nga ang mga isalinhon naa sa kamingawan o gidumalahan sila ni Moises ug Aaron? Nagkadawat sila klarong direksyon gikan kang Jehovah, pinaagig haligi nga panganod ug haligi nga kalayo. Pero niining higayon na giusab ni Jehovah ngayang paagi sa paghatag og direksyon. Nagkinahanglan ni pagtuo sa mga isalinhon kay si Josue na ang gigamit ni Jehovah sa pagpanguna kanila. So aron may balo ang katawhan nga si Jehovah gihapon ang nanguna kanila, gipaniguro ni Josue nga maguna ang kaban sa pakigsaad. Kinsa may gigamit ni Jehovah karon? Ihatagan tagtubag ni Hesus. Basahon nato ang Mateo Kapitulo 24, versikulo 45. Kinsa pagayod ang matinumanon og mahalamong ulipon, nagitudlo sa iyang agalon ibabaw sa iyang mga sulugoon sa panimalay sa paghatag kanila pagkaon sa hustong panahon. So kaning matinumanon o mahalamong ulipon, kinsa man ni sila? Sila ang nagamandong lawas sa mga saksi ni Jehovah. Sila ang nagpaganag espiritual nga pagkaon, direksyon o tabang sa tanang alagad ni Jehovah sa tibuok kalibutan. Pamilyar na tang tanan ani, kay kadaghan na nato ning gisgotan. Pero
nakapamalandong bata kung nganong nagtuo ta ana. Gani mao ni ang gisgutan sa libro Mabuhi ka hangtod sa hangtod sa leksyon 54 nga naguluhan ang papel sa matinumanon o bahalamong ulipon. Doon ni pangutana sama sa unsay nagakumbinser nimo nga gidiyahan ni Hesus ang nagamandong lawas. Og nagtuo ba ka nga ang nagamandong lawas mao ang matinumanon o bahalamong ulipon? Importante ni nga mga pangutana. So, unsaon ninyo ni pagtubag? Makatabang tingali kung inyo ning tun-an nga kapitulo, apil ang seksyon nga susiha, panahon sa inyong family worship o personal study. Nganong importante man ni? Bueno, ang mga isalinhon, kinahanglan mo sunod sa mga lalaki nga nagdala sa kaban sa pakigsaad. O dili to sayon kay atong higayuna, kusog kaayo ang sulog sa suba. So kinahanglan nila bugos ka pagsalig nga si Jehova ang nagiya ni ini nga mga lalaki. Sa susama, aron padayon tang makasunod sa direksyon sa nagamandong lawas ni ining lisod nga panahon, kinahanglan bugos ang atong pagsalig nga si Jehova ang nagapanguna ni ini, pinaagi sa iyang anak si Jesu-Kristo. So kung balikan nato ang unang pangutana, unsaon nato pakaibaw kung unsa atong sundon? Sama sa matinumanong mga isalinhon, musunod ta niadtong gigamit ni Jehova sa pagpanguna kanato. Dinita sa ikaduhang pangutana, unsay atong himuon diha makadawat og direksyon? Sayon ra kayo ang pagsunod og direksyon kung uyon ta sa direksyon nga gihatag. Pero lisod tingali ang pagsunod kung ang atong nadawat nga direksyon lahi sa atong gidahom. So, unsa may atong himuon? Si Apostol Pablo naghatag nato og ehemplo kung unsay atong himuon. Ang buhat 21 nagisgot nga si Pablo miadto sa Jerusalem aron sultihan si Santiago ug ang mga ansyano bahin sa iyang panaw ingong misyonaryo. Nalipay kayo sila sa pagkadungog sa iyang mga eksperyensya. Pero naapoy problema. Tagda kunon silang giingon bahin sa ubang mga Hudiyong Kristohanon sumala sa narekod sa buhat 21:21. Apan ilang nadunggan ang hulunihong bahin kanimo nga ikaw nanudlog apostasya batok sa balaod ni Moises sa tanang Hudiyo taliwala sa kanasuran nga nagsulti kanila nga dili ipatuli ang ilang mga anak o dili sundon ang mga kostumbre. Bueno, walay record nga gihimo to ni Pablo. Pero dihay mga hulunihong. So unsa may ilang gihatag nga direksyon? Ang buhat 21:24 nagingon. Uban na kini mga tawhana, og kinluoy ang imong kaugalingon sa seremonyal nga paagi uban kanila, og bayri ang ilang mga gasto, aron nga makapakiskis sila sa ilang ulo. Unya ang tanan may balo nga dili tinuod ang mga hulungihong nga gisulti kanila bahin kanimo, kundili nga ikaw na ginabuhi nga masinugtanon sa balaod. Unsa may gihimo ni Pablo? Wala siya makiglalis o musukol. Ang versikulo 26 nagingon nga gidala ni Pablo ang mga tao o ginluan ang iyang kaugalingon sa seremonyal nga paagi uban kanila. So aron mapamatudan nga dili tinuod ang hulungihong, gigamit ni Pablo ang iyang kaugalingong kwarta o iya tong gihimo bisag wala na kinahanglan na. Ngano? Kay maunumon siya niadtong gitudlo ni Jehova ingong tigpanguna. Unsa atong makatunan ani? Kung makadawat ta og direksyon, bisag para nato dili nato kinahanglan o lahi tag opinyon, musunod ba gihapon ta agi pagpakita nga misalig ta kang Jehova? Kung makadawat ta og klaro nga direksyon, ato ning sundon basta wala lay nalapas nga mga prinsipyo sa Biblia. Basin di ay nay katuyuan si Jehova ana. Pero bisan pag wala, panalanginan kaniya sa imong pagkamaunungon. Ang pagsunod sa mga direksyon makaluwas sa atong kinabuhi. Sama sa atong nakita sa drama nga isalig ang tanan kani Jehova. Gidrama didto ang tinuod nga sitwasyon sa atong mga igsuon sa Afrika. Og mao pud nay naeksperiensyahan sa atong mga igsuon sa lain-laing bahin sa kalibutan. Og naluoy kayo tanila. Ang drama nakadasig natong tanan sa pagpamalandong kung unsay atong himuon kung makadawat ta og direksyon nga para nato sublara o wala kinahanglan. Didasig mo namo nga tan-awon og balik ang drama sa inyong family worship ug dahil nisgote kung unsa kay inyong reaksyon kung kamoy naa sa ilang kahimtang. Nganong importante man ni? Bueno, palandungan ni. Makadawat basab kahapa o klarong direksyon
bahin sa kung unsay himuon o dili himuon panahon sa dakong kasakitan. Asa kahana magikan nga direksyon? Rasonable kaha kini para nato? Kung bugos ang atong pagsali kang Jehova o sa iyang anak, andam ta sa pagsunod sa direksyon ni atong nagapanguna. So, naisgotan na nato kung asa ta mosunod o kung unsay atong himuon kung makadawat ta og direksyon. Karon dinhi ta sa ikatulong pangutana. Unsa determinado natong himuon? Magbantay ta nga dili ta madala sa mga kaguol, mga problema, mga paglutos, nga makapaluyan nato, nga tungod ana, maglisod na inunta sa pagsunod ni adtong nagapanguna. Pananglitan, tingali mo sunod ta sa direksyon nga atong madawat gikan sa nagamandong lawas. Pero kumusta kung makadawat ta og direksyon gikan sa atong mga ansyano o sa tigdumala sa sertito? Kay nagaibalo na ta sa ilang mga kinaiya o sa ilang mga kauyangan, buhunong na bata sa pag-alagad? Isipon pa ba nato nga kini nga direksyon gikan kani Jehova? Kinahanglan dili ta magpalayo sa organisasyon ni Jehova. Ganong importante man na. Tingali nakasulay mo nga naamoy gisundan nga sakyanan, pero natanggong ka sa traffic, o bihang nakalarga na ka, layo na kayo ng imong gisundan, maong wa ka kabantay nga miliko na day siya, wa na kakasunod. Nganuman, kay layo ra kayo ka. Ingon ana po sa organisasyon ni Jehova, dili ta pwede nga maulahi. Unsa may atong himuon? Palandunga ang mga painomdom nga atong madawat kanunay aron makaapas ta sa espiritual. Unsa man kini? Pagtambong sa mga tigom, pagbasag Biblia, pagtuon, pagampo, o pagsanyaw. Kung ato ning himuon, di gyud ta mabiyaan sa organisasyon ni Jehova. Usahay na atay madungog na mo reklamo bahin sa mga desisyon o kung diyon sa pagdumala ang organisasyon. Tungod ani ang uban nga luya, nahimong di aktibo o mihunong sa pagpatiguban sa kongregasyon. Makapaguol na, kay wala nila masabti nga sama sa nasod sa Israel, dili ta makadahom nga hingpit pod ang pagkadumala sa atong organisasyon kay dili man hingpit ang gigamit ni Jehova. Kung hingpit nga organisasyon ang ilang gipangita, maayong ilang hinumduman nga si Jesus lang gyud ang hingpit nga tao. Pero bisag dili hingpit ang mga tigdumala sa organisasyon, silang tanan naningkamot sa pagsunod sa ilang hingpit nga lider. Kay sa gingon sa usa ka eksperyensyadong tigdumala sa sakito bahin sa kaykaya ni Jehova, kini ang kinamaayuhang dili hingpit nga organisasyon sa yuta. Sakto gid siya. Makapainomdom ni nato ni anang na record sa Juan Kapitulo 6. Nainomdom ta nga dihay nga pandol tungod sa giingon ni Jesus bahin sa pagkaon sa iyang unod ug sa pag-inom sa iyang dugo. Ang asoy nag-ingon nga daghan siya mga tinun-an na malik sa mga butang nga ilang gitalikdan o wala na mosunod kaniya. So gipangutana ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Gusto ba usab ninyong mubiya? Gipakita ni Pedro ang iyang dakong pagtuo nga ato mabasa diha sa Juan Kapitulo 6, versikulo 68. Ginoo, kang kinsa man ni mangadto, anaan nimo ang mga pulong nga motultol sa kinabuhing walay katapusan. Kang kinsa man mi mangadto. Si Pedro ug ang ubang mga tinun-an tingali wala magkasabot sa kung unsay buot ipasabot ni Hesus. Pero kumbensido gyud sila nga wala na sila'y lain pang kaatuan. Ingon ana pud ang atong kahimtang karon, pabilhi gyud kung unsay imong nabatunan. Asa pa man ita mo adto diha mga yogiya, espiritual nga pagkaon o paghupay kag gitaganan ni Jehova pinaagi sa iyang organisasyon. Wala na tay laing kadtuan. Maong ayaw tuguti nga tungod lang kay naay mga butang nga wala nato masabti ato nang biyaan kung unsay ato nabatunan. So unsa may punto ni nga pakigpulong? Nian nata karon sa katapusang mga adlaw ug hapit na natong mabatunan ang kinabuhi nga tugay na natong gipaabot. Sama sa Israel nga nagtindog sa tampi sa Jordan, ang pagsunod sa direksyon mahimong makaluwas sa atong kinabuhi. Maong kinahanglang kumbinsido ta nga gigamit ni Jehova ang nagamanong lawas sa paggiya sa iyang organisasyon. Ayog padala sa imong emosyon o sa kahuyangan sa uban. Hinumdumi kanunay kung unsa kadako nga pribilehiyo nga mahimong bahin ni ining dili hingpit pero nahiusa nga tibuok kalibutan nga organisasyon. Og makasalig ka
nga bisan unsa pang kalisdanan nga atong matubang sa umaabot, kung mapabilin tag suod sa organisasyon ni Jehova o mosunod sa mga direksyon niini, mahibaw gyud ka kung unsang dalana ang imong sundon. Nakita sa magsuong Luik o Yohari Chumba sa Congo nga tinuod ni nga tambag dihan ang ilang kinabuhi nagdepende sa ilang matinumanong pagsunod sa mga direksyon. Pagtanaw namo sa drama nga isalig ang tanan kang Jehova, nakarelate kaayo ko kay ingon ni adto gyud ang among naagian. Sa mga unang tuig sa 1990, wala ra kayo may problema. Kadaghanan namo mga bata pa sa diyang nahitabo ang gubat sa Congo, Kinshasa, nga mo'y hinungdan nga mibakwit ang among pamilya. Simple kaayo ug sayon ang instruksyon nga among nadawat gikan sa branch, pero ang ubang mga igsuon wala mosunod. Maong nangamatay sila uban sa ilang mga pamilya. Tungod sa kalisod, dili in taon igo ang kwarta ni Papa aron kaming tanan makabakwit, maong nakabulag-bulag ang among pamilya. Si Mama, ako ug ang akong upat ka igsuon na makwit ngadto sa Tanzania. Ug unya, gihatagan mig instruksyon ni Papa kon asang dapita mi mag-abot. May nalang gyud kay ni sunod mi sa instruksyon ni Papa, kay tungod adto nagkita mi pag-usab. Kadumdum mo atong isena bitaw sa drama nga isalig ang tanan kang Jehova? Dihang ang mga bata ug ang ilang mga ginikanan nagkita pag-usab? Ingon adto gyud ang nahitabo namo. O, lisod o dili gyud dalim ang kinabuhi namo sa refugee camp. Unya, naapagay mga sundalo nga sige panghadlok namo. Unya, dili lang kana, naapiktuhan pod ang among pag-alagad. So, namalhin na pod mi gikan sa Tanzania ngadto sa Mozambique. Di gyud nako malimtan kadtong nagsakay mi sa likod sa truck. Ang dalan nga among giagian, bati kaayo. Daghan kaayo glibaong, magsigi mig tungas, sige po mig dulhob. Unya sa nga tungadto, nihunong ang truck, abi nako makapahulay na gyud mi. Mga 3:00 pa gyud to sa kadlawon. Unya si Papa miingon, "O sige mga anak, mga naog sa ta, ug magbili text ta." Syempre kay bata pa man ka, di gid ka ganahan ana kay gusto pa ka matulog. Usa to sa permi gyud na kong mainomduman nga bisag lisod ang among kahimtang, giuna gyud permi ni Papa ang espiritual nga mga butan sa among kinabuhi. Nakita nako nga sa tanang ginahimo ni Papa, iya gyud nang ginasalig kang Jehova. May nampuon gyud si Papa. Gamay man o dako nga butan, iya ginang ginampo o ginahulat gyud niya ang tubag ni Jehova. Kadtong panahon nga tuwa mi sa Mozambique, nasakit si Mama. Mao nga kinahanglan ming mamalhin sa Cape Town sa South Africa aron nga matambalan siya. Pero wala na matabang ang sakit ni Mama. O niadtong 2003, namatay siya. Si Papa na lang ang nagatiman namong tanan. Bisan pa sa iyang kagool, dako gyud siya pagsalig kang Jehova. Giuna gyud niya si Jehova, ug iya gyud ming gipadako sa kamatuoran. Sultihan gyud mi niya kanunay nga gusto niya nga makita namo si Mama pag-usab. Na memorize sagod namo ang giingon ni Papa nga wa gyud tay madahom ining sistemaha. Bawi na lang gyud ta sa sunod. Ang punto ni Papa nga himuon na namo ang among pinakamaayo karon para kang Jehova. Kay wala naman gyud mi madahom aning sistemaha. So, mao ginay balik-balik ko ni Papa namo nga magtarong mi sa pag-alagad kang Jehova o nga mosulod mi sa bugos panahon. Human akong eskwela, may desisyon ko sa pag-pioneer. Ug samtang nag-pioneer ko, may mga panahon nga moboluntaryo pod ko sa LDC. Karon, nagka-pribiliyo ko nga makaalagad sa Bethel. Magamit na gid nako akong panahon kada adlaw sa paghimo sa akong maarangan para kang Jehova. May desisyon ko sa pagboluntaryo
sa construction project sa Bethel. Malipayon kayo ko, nga ang tanan ako mga anak nagalagad. Nakita gyud nako kung giun sa mi pagtabang ni Jehova nga Dios. Ilabi na sa panahon nga lisod kaayo ang among kinabuhi. Naay mga panahon nga wala na mi kabalo sa akong asawa kung asa mi padulong, kunon sa among himuon, labi na kay nagpadako mi sa among mga anak, pero wa gyud mi pasagdi ni Jehova. Bugos gyud ang among pagsalig kaniya. Ang drama nga isalig ang tanan kang Jehova, nagtudlo nako nga nakita ni Jehova ang tanan ug nga nasakitan pod siya sa among lisod nga kahimtang. Ang pagkamasinugtanon, makaluwas gyud og kinabuhi. Bisan tingalig dili ta makasabot kon ngano, sundon gyud nato ang mga instruksyon kay nahibalo si Jehova kung unsay pinakamaayo para nato. Maayo kayong pagkasaysay ni Brother Leon Chumba ang rason kung ngano siya o ang iyang mga anak nagkaikyas o nakapabiling matinumanon. Nainumdum mo kunon siyang isulti, wa gyud mi pasagdi ni Jehova, bugos gyud ang among pagsalig kaniya. Ang pamilya Chumba miingon nga ang drama nga isalig ang tanan kang Jehova, nagpainumdum nila sa ilang mismong kasinatian. Maong gidasig mo namo nga tan-awon gyud kining nindot nga video. Og sayra kung nganong importante ang pagkamasinungtanon, ilabi na sa lisod nga mga panahon. Lisod ka ayong sundon ang direksyon kung mabalaka ta o naatay mga problema. Maayo na lang kay naghatag og direksyon si Habakuk kung unsaon nato sa pagpabiling kalmado o pagkamatinumanon. Maayos sigurong tun-an nato ang Habakuk no para sa atong family worship. Oh, bisag di ta mo gamit og mga research tool, makakita gyapon tag espiritual nga mga bahandi sa Biblia. Unsa ka sugdan nato dinhi sa sumaryo? Sige, ingon din propeta nagpakitabang. O Jehova, hangtod kanusa. Ah, pamilyar kay ta ana. Ngano kang ingon ana ang iyang gibati no? Tan-aw daw nato ang timeline aron mahibaw ta sa mga panghitabo. Murag maayo na. So, nabuhi dahi si Habakuk sa hinapos sa pagmando ni Haring Hoshas o sa pagsugod sa pagmando ni Jehoiakim. Kahinumdum ko nga sa pagmando ni Hoshas, gituman pa o gitahod sa mga tao ang pulong ni Jehova. Siguro, wag yung problema si Habakuk atong panahon na. Pero namatay si Hoshas ug ang mipulo niya nga mga hari, dautan. Maong mibalik ang katawhan sa pagsimbag bakak ug sa ilang daotang binuhatan. Lagi, wag yun sila magbag-o no? Unya, gilutos pa yun ni Jehoiakim ang mga propeta ni Jehova. Gipatay pa gani niya si Urias. Di gyud siguro to lalim ang gibati ni Habakuk no? Dang gilutos na siya. Sa primero, maayog dagan ang iyang kinabuhi ug malinawon. Unya, kalit lang nagdagandagan na siya kay naanay mo atake niya. Mao day pod nga mituaw na si Habakuk kay bugat na kayo ang iyang gibati. Maugyod. Pero makapainteres ang reaksyon ni Jehova no? Kay kun basahon nato ang tibuok Habakuk, wag yun tayo mabasa nga gisukmata ni Jehova si Habakuk og kinsa man ka nga bukesyon ako. Bitaw, wag gyud tay mabasa. Di ba? Natay makatunan ani sa gihimo ni Jehova. Naagyod, si Jehova, naminaw ra gyud siya kang Habakuk. Wa niya siya hukmi tungod sa iyang gibati. Nakasabot ra siya. Gipasulat pa gani ni Jehova ang mga pagbati ni Habakuk para matabangan pud ang uban. Naapersyar gyud siguro to ni Habakuk ba? Kamaayo ni Jehova no? Ginapabilhan gyud niya ang kinasingkasing nga mga pulong. Dali gyud kayong duolon sa Jehova no? Mura bag ihatang giingnan, ingon ani ang akong reaksyon kang Habakuk. So kung nakaisulti nako, ay ragkabalaka. Importante nako ang imong gibati, sabton pud tika. Ganahan pod ko sa giingon ni Jehova dinhi sa 2:4. Apan ang matarong mabuhi tungod sa iyang pagkamatinumanon. Makapainteres na. Naaga ni ko ginotin hiyo. Naghisgot ni og pangunang kamatuoran sa Biblia. Ipasaligan ni Jehova si Habakuk nga dili gyud niya kalimtan kadtong nagpakitag pagtuo kaniya ug dili sila malaglag. Natuman gyud na. Kay si Jeremias, Baruk, Ebed-Melech ug ang mga rekabita, wa man sila malaglag. Mao makasalig gyud ta kang Jehova. Pero naapay tay daghang makatunan ba kung tan-ahon nato ang mga marginal reference. Pananglitan, gihisgutan dinhi nga katulo gigamit ni Apostol Pablo ang mga pulong ni Habakuk
aron palig-uno ng unang siglong mga Kristohanon nga nagatubang og mga pagsulay. So gipasulat og balik ni Jehova ang mga pulong ni Habakuk para makabenepisyo ta karon, aron dili gyud nato malimtan. Ug makita nato nga dako kay tog epekto kang Habakuk kaysa katapusan sa iyang basahon, iyang gisulat nga magsadya kang Jehova ug maglipay. Kay numdum ko nga gihisgutan ni sa morning worship nga kining pulong nga sa literal nagkahulugan og mag-ambak-ambak sa kalipay. Walay nausab sa kahimtang ni Habakuk, ang iyang panglantaong nausab dihang iyang gisulti kang Jehova ang iyang gibati. May nalang yun kay kasaligan og daling daulon si Jehova kay nakaginhawa si Habakuk. Maayo kay si Jehova no? Daghan kay kung nakatunan ni ining nga asoy. Ikaw pod unsa may imong giganahan? Ganahan ko nga sayong duulon si Jehova kay dili ko makulbaan inig moampo ko. Masultiran ako ang tanan niya. Unya, dili ra ko mabalaka kung unsaon pagbalay ang akong mga pulong. Kay kabalo naman siya kung unsay akong gibati. Ang gusto lang yun ni Jehova nga mapagawas nako kung unsay gyud naa sa akong kasing-kasing. Bisan ko tong mga butang dili gyud nako isulti sa uban. Nindot na nga punto. Sa akong bahin, gusto po na akong sundugon ang pagkadaling duulon ni Jehova. Dili lang sa akong sinultihan, kundi apil na pod ang ekspresyon sa naong. Gusto nako nga ang uban, apil na ka, komportabling mo duol nako. Kana dili mo manginto kung naa ako. Ug kung naay mo prangka nako, sama sa kaprangka ni Habakuk, manikamot ko nga sabto ng ilang pagbati ug dili magpokus sa kasakit sa ilang mga pulong. Ako, ganahan pod ko sa pagkakasaligan ni Jehova. Kay makasiguro ko nga tumanan gyud ni Jehova ang iyang saad, ang matarong mabuhi. Kay maubay naa sa Biblia, sa ato pa bisag unsa pay mahitabo, pwede kong magmalipayon sama kang Habakuk. Kung pamalandongon bitaw nako ang gihimo ni Jehova dinhi sa Kapitulo 3, mas musamot kaligon ang akong pagtuo nga inigabot sa panahon nga grabe na kalisod ang kahimtang, makasalig ko kang Jehova. Musunod lang gyud ko sa iyang direksyon. Dili importante kung kanusaa ang katapusan, ang importante matinumanon ta. Ako nang timan-an, si Jehova daling duulon ug kasaligan. Okay daino nga gamito nato ni nga mga tools? Unya atong i-connect sa ato ng mga nakatunan? Wa pa gani nato mahisgutan ang bahin sa pailob ni Jehova dihang gi-question siya ni Habakuk. Ug kon nganong nagunahuna si Habakuk nga kasab-an siya, taghana pa din natong i-research no? Aw, kaya pa man pod sa atong oras? Padayon sa ta, unsa kay gibati ni Habakuk no dihang Ang matarong mabuhi tungod sa iyang pagkamatinumanon. Nagtuog yun si Habakuk ana ug makasalig sabta ana karon. Sa unsang paagi ang pagsalig konektado sa pagkamatinumanon? Paminaw nato ang pakipulong ni Brother Turner sa iyang morning worship. Kung mag-iskot ta bahin sa pagsalig, syempre gusto natong siguroon nga bug-os ang atong pagsalig kang Jehova. Pero kung mag-research ta bahin sa pagsalig diha sa atong mga publikasyon, makita pud nato kung unsa ka importante ang pagpakitag pagsalig sa ubang bahin, sama sa pagsalig sa ngalan ni Jehova, sa iyang pulong, sa iyang organisasyon, ug sa pagpanguna sa iyang anak. So, kung ang pinaka-importante mo ang bug-os nga pagsalig kang Jehova, nganong kinahanglan pamantang mosalig ni ining mga butanga? Hisgutan nato karon kung unsay buot pasabot sa bug-os nga pagsalig kang Jehova. Basahon nato ang na-record sa Proverbio Kapitulo 3, versikulo 5 ug 6. Nahibalo ko nga pamilyar kaayo mo niini nga teksto. Kini nag-ingon: Salig kang Jehova sa bug-os nimong kasing-kasing, ug ayaw salig sa kaugalingon nimong pagsabot. Sa tanan nimong dalan, konsideraha siya, ug tuliron niya ang imong mga agyanan. Nahibaw ko nga ganahan kaayo mo sa nindot kaayo ma-feature sa atong JW Library app, kining mga teksto gipatin-aw. So atong tanawon kung unsa explanation niini. Aron makita ni, pwede mong muadto sa homepage. Itap ninyo ang library, dayon sa publications nga tab, unya sa serye sa mga artikulo. Dayon pangitaa ang panultihon o proverbio. Og itap ang panultihon 3, 5 ug 6. Matikdi kung unsay giingon sa uluhang salig kang Jehova sa bug-os nimong kasing-kasing. Nakabantay ba mo mga igsuon sa giingon sa ikaupat nga sentence? Kini nag-ingon,
Busa ang pagsalig sa Dios sa bug-os natong kasing-kasing dili lang kay basta pagbati. Kita mismo ang mipili niini. Kay kumbinsido gyud ta nga ang atong maglalalang nahibalo kung unsay pinakamaayo para kanato. Sa ato pa, ang atong bug-os nga pagsalig dili binasi sa emosyon o pagbati. Usa ni ka desisyon. Nagpasabot ni nga muhimo ta og desisyon nga bug-os nga mosalig kang Jehova, bisan patingalig na ay mga butang nga wala nato bug-os masabti o mga detalye nga wala nato mahibalui. I-explain nato ni pinaagig asoy sa Biblia. Basahon nato ang ikaduhang hari, kapitulo 9. Kini nga asoy naghisgot bahin kang Jehu dihang gidihugan siya ingong hari. Og sa sinugdanan sa kapitulo, sa mga bersikulo 1 hangtod sa 3, gisugo ni propetang Eliseo ang usa sa mga anak sa mga propeta sa pagdihog kang Jehu. Og ang maong propeta nakadawat og detalyadong mga instruksyon kung unsaon ni paghimo. Dihang nahimo na sa propeta ang tanang gisugo ni Eliseo kaniya, matikdi ang pagistoryahay ni Jehu og sa iyang mga pangulo sa kasundaluhan. Basahon nato ang ikaduhang hari 9:11 ug 12. Pagbalik ni Jehu sa mga alagad sa iyang Ginoo, sila nangutana, "Duna ba'y problema? Unsa may tuyo kanimo ni ining taong buang?" Siya mitubag, "Nahibalo baya mo nga siya buang-buang ug walay pulos manulti?" Apan sila miingon, "Dili ka na tinuod, palihog sultihimi." Unya siya miingon, "Kini ang iyang giingon." Ug unya siya midugang, "Kini ang giingon ni Jehova. Ako, nagdihog kanimo, ingong hari sa Israel." Karon munong takadyot. So, nahibalo lata sa duha ka butang. Una, ang mga pangulo sa kasundaluhan ni Jehu wala makasabot sa gihimo sa propeta. Naglibog taon sila sa giingon sa propeta. Pero bisan paana, nasabtan sa mga pangulo nga ang mga gipanulti sa propeta wala maggikan kang bisan kinsa lang. Ang panagway ug gihimo ni Jehu nagpadayag og butang nga hinungdanon. Sa dihang giingnan ni Jehu ang iyang mga pangulo sa kasundaluhan, bahin sa gihimo sa propeta unsa may ilang reaksyon. Basahon nato ang bersikulo 13. Busa ang matag usa kanila midalig kuha sa iyang biste o gibukhad kini diha sa mga ang-ang nga walay hapin, ug sila may huyop sa budyong ug miingon, "Si Jehu nahimong hari." Bisag dunay mga butang nga wala nila bug-os masabti o mga detalye nga wala nila mahibalui, mahimo silag desisyon base sa ilang mahibaluan. Nahibalo sila kun diin gikan ang instruksyon. Og misuportar dahin sila. Karon mga igsuon, palandungan ninyo. Unsa kahakon ang mga pangulo sa kasundaluhan nagduha-duha pa o nagpadala sa ilang emosyon? Mapiktuhan kaha si Jehu ana? Sa bersikulo 11, murag wala hatagig importansya ni Jehu ang gisulti sa propeta. Walay giingon ang Biblia kung nganong murag wala ra hatagig importansya ni Jehu ang pagdihog kaniya ingong hari. Pero tungod kay ang mga pangulo sa kasundaluhan determinado man sa pagsuportar kang Jehu ug sa pagsalig niya kining mga pulunga gikan kang Jehova, kini nakahatag kaayog talig-on kang Jehu. Sa bersikulo 14, siya nadasig. Gituman dayon ni Jehu ang gisugo ni Jehova kaniya. Bino, unsa may atong makatunan niini? Sulod sa milabayng katuigan, nakadawat tagdaghang direksyon dinhi sa Betel ug sa kanataran tungod kay nagkausab ang kahimtang sa kalibutan. Nahibalo og nakasabot si Jehova dihang mabalaka ta o kaha naay mga butang nga makapatugaw nato. Ilabi na kun wala ta makasabot o mahibalo sa tanang detalye bahin sa usa ka butang. So una-una kun unsa kahibation ni Jehova kun sama sa mga pangulo sa kasundaluhan,
kun mosalig ta sa instrumento nga gigamit ni Jehova ug atong ipakita ang atong pagsuportar niini. Kun mosalig ta sa direksyon nga gihatag o gipadapat ni, pabilhan ni Jehova. Kay nagpakita ni sa atong gugma ug bug-os nga pagsalig kaniya. Ug ang atong pagpaluyon niini dakog epekto sa pagpalig-on sa mga igsuon. Og sigurado ko nga muuyon mo nga daghan kaayo tag nadawat nga mga panalangin tungod sa atong pagsunod o pagtuman sa mga direksyon. So, unsa may koneksyon niini kun bahin sa atong pagsalig sa ngalan sa Dios, sa iyang pulong, ug sa iyang organisasyon? Sa bisan unsang klase sa relasyon, di ba makita sa atong binuhatan kung unsa katinuod ang atong gipanulti? So, kung bahin kang Yehova, iyag yung pabilhan dihang ipadayag nato ang atong gugma o pagsalig kaniya diha sa atong pagampo. Pero ang atong mga ipanulti mapamatud-an lang, o ang atong relasyon kaniya mapalig-on, dihang ipakita nato sa atong mga buhat nga doon natay pagsalig kaniya. Og syempre, nagpasabot na nga mosalig ug mosuportar ta sa mga pamaagi ni Yehova, mosalig sa pagmando sa iyang anak, ug sa iyang pagdumala sa kongregasyon, mosalig sa matinumanon ug maalamong ulipon nga mo'y gigamit ni Yehova sa pagpanguna sa iyang organisasyon, ug mosalig sa mga ansyano nga mo'y unang mutuman sa mga direksyon. Bisan tuod kining maong mga brother dili hingpit, atong hinumduman nga si Yehova may pagsalig nila. So una-una ang maayong ehemplo nga atong ginapakita sa matag higayon nga mosalig sabta kanila. Daghan kaayog nindot nga mga butang sa umaabot nga dugay na natong gipaabot. Pero ang mga panghitabo sa kalibutan nagpakita nga niapata sa kuyaw nga mga panahong lisod sa gubangon. Busa importante kaayo ilabi na karon nga atong ipadapat og tumanon ang giingon sa Isaias 30:15. Kini nag-ingon, mahimo mong kusgan kung magpabilin mong kalmado ug mosalig mo. Bug-os nga pagsalig sa atong gamhanang Dios si Jehova. Ang pagsalig kang Yehova, dili lang kay basta pagbati. Misalig ta niya kay naibalota nga iya gumimuon kung unsay pinakamaayo para nato. Kitang tanan may pagsalig kang Yehova og sa iyang organisasyon nga tuod ana nagkahiusa ta. Ang atong music video nagpakita nga bisag nagkagrabe ang kahintang sa kalibutan, ligon ta kung kitang tanan nagkahiusa. Tabangi ko o igsuon ko, bug at kaayo ang akong gibati. Nasayod kong gimahal ko sa Diyos, apan para nako dili ko takos niini. Ali paminawa ko, palihog iampo ko. Imo kong gihupay, di pasaligan na akakanunay, akong kadampan sa kalipay man o sa kalisdanan mag-inunungay ta o akong higala. Akong higala. Akong igsuon nagmagul anon ka, pero hunong na og kabala ka. Kay ni ako og si Jehova, di yun kaniya pasagdan og biyaan. Ako maminaw nimo,
pasaligan ni ako kanunay imong kadangpan sa kalipay man o sa kalisdanan mag-inunungay ta. Ako kang upayon kung basaligan Ako kang hupayon kung pasaligan ni ako kanunay imong kadangpan sa kalipay man o sa kalisdanan mag-inunungay ta o akong higala. Higala. O akong igsoon. Igsoon. Kung may mga kalamidad, ang paghupay nga atong madawat sa mga igsoon dako kayo tabang. Ug ang atong pagsalig sa organisasyon ni Jehova makapalig-on natong tanan. Mga batanon, kung ang inyong mga higala nagtuo nga okay ra ang bisan unsang klase sa pagsimba, unsay imong himuon aron makumbinser ka sa imong pagtuo. Atong tan-awon kung giun sa pagdaog ni ining duha ka batanon ang ilang mga pagduha-duha. Nganong lisod tuohan nga usa lang ang tinuod nga relihiyon? Sa eskwelahan, moingon sila nga bisan sa pa imong relihiyon o paagi sa pagkinabuhi, okay ra na, walay sayop ana. Kas diha nagsangyaw mi, nami nakaistorya nga tao nga isog kaayo. Ingon siya, ang among relihiyon nagtukod og mga ospital. Nami mga charity, daghan kamig nahimo. Kamun sa minyong nahimo. Tinud pud to yang giingon. Nakauna-una ko, ngano bitang wala tagahimo ana no? Kung gahimo pud silag maayo, kita ra ba gyud ang tinuod nga relihiyon? Nagduaduhan na noon ko. Sa akong kurso nga nursing, naami subject nga ethics. Ana nga subject, gihisgutan namo kung unsaon namo pag-atiman ang among mga pasyente depende sa ilang tinuuhan. Dihang miabot nami sa topic bahin sa mga homosexual, giusa-usa migduol sa among teacher. Unya iya mig gipangutana kung unsay among panglantaw bahin nila. Samtang galingkod ko, pertig yun akong kulbaa. Sa akong huna-huna, may tagdi ko tawgo ni ma'am. Unsa may nakapawala sa imong mga pagduha-duha? Ang Mateo 7:13 o 14 nagisgot og duha ka dalan. Ang usa sakto ug ang usa sayop. Nakaamgo ko nga kinahanglan akong palig-uno ng akong pagtuo aron makapili ko sa hustong dalan, kadtong sigpit o gamay nga dalan. Panahon sa akong pag-personal study, akong ipamalandong tong giingon sa tagbalay. Gilista na ko tong iyang giingon ug ako tong gi-research ug nakita na ko ang teksto sa Mateo 7:22 ug 23. Base ani nga teksto, si Jesus mismo nagpasidyaan nga dili tanan niya adtong naghimog katingalahang mga butang, pinaagi sa iyang ngalan, dalawaton para niya. Gipamalandong nako ang mga butang nga atong ginahimo. Neutral ta sa politika, gimahal na to ang tanan bisag katong dili saksi ug nagsangyaw ta sa maayong balita sa tibuok kalibutan nga mo'y gisugo ni Jesus nato. Nagampo dayon ko nga hatagan kog kaisog ni Jehova. Dayon miingon ko nga nagkinabuhi ko sumala sa mga prinsipyo sa Biblia. Sa Juan 18:38, si Jesus pinulusupong gipangutana ni Pilato. Unsa bay kamatuoran? Kay nagtuo siya nga imposibleng nahibalo si Jesus sa bug-os nga kamatuoran. Bisag sa una, naana po'y mga nagtuo nga dili kay usalay kamatuoran ug nga okay lang kung unsay inyong tuuhan. Pero ang Proverbio 22:3 nag-ingon nga ang taong maalamon makakita sa kapeligruhan ug mulikay ni ana. Maong pagkakita nako nga apil na sa isgutan namo sa klase, nangandam nako daan kay para makadepensa ko sa akong pagtuo. Dako kay tabang nako ang pag-research diha sa jw.org ug ang pagpangita og mga artikulo nga pwede nakong gamiton aron akong mapatin-aw kung unsay akong gituuhan. Kabalo ko nga dili solusyon nga magtago sa balay og dili na lang mo sangyaw.
maong naningkamot ko nga mawala ang akong mga pagduha-duha. So paglabay pipila ka semana, nakahigayon na pud ko nga depensahan ang akong pagtuo. Bahala na kung dili mo to ang uban sa imong gipakita nila sa Biblia. Basta ang importante, gipamatod-an nimo nga sakto ang imong gituohan. Sa unsang paagi ka nakabenepisyo? Kaming mga maulawon, dali ra gyud kaayo ming madala sa kung unsay isulti sa uban, labi na kay maulaw man ming mubarog sa among gituhan. Pero ang tinuod, sukad pa sa una, usa lang ang kamatuoran. Ang unang Korinto 1:10 nag-ingon nga kinahanglang magkayusa ta sa samang kaisipan. Dili pwedeng tinuod ang tanan. Mapasalamaton gyud ko kang Jehova kay iya kong gihatagan sa pribilehiyo nga mailhan siya ug dili lang kay kana. Nahibalaan pod nako kung unsa ang tinuod nga relihiyon. Mao nga maningkamot gyud ko nga masulti sa uban ang bahin kang Jehova aron nga dili lang pod ako ang makabenepisyo ana nga gasa. Nakapalig-on ako ang pagtuo nga usa ra ang tinuod nga relihiyon. Nakatabang ni nako sa pag-atubang sa mga problema sa kinabuhi kay imbis magduha-duha kung bakak o tinuod ba ang akong relihiyon, naa kanunay ang Biblia sa pagtubag sa akong mga pagduha-duha ug sa paggiya nako dihang makaatubang ko og mga problema. Tinuod ang atong organisasyon wala magtukod og mga ospital, pero ang atong buluhaton makaluwas og kinabuhi ug nakatabang ta sa mga tawo nga masuod kang Jehova. Naa na ba'y nakapangutanan nimo og sama niya na? Tingalan ni mong teacher ay mga classmate. Himuon na tumong na paliguno na natong pagtuo sama kang Naomi o Vince. Kini ang among pasalig kaninyo. Kung maningkamot mo, tabangan mo ni Jehova nga mawala ang iyong mga pagduha-duha o gatagan mo niya giya aron mo uswag mo. Gantihan po ni Jehova katong anda mo sakripisyo o muhimog dugang sa pagalagad kaniya. Ang mga need greater mo ibuhing pamatuod niya na. Hi, ako si Robert Maki ug nagalagad ko sa lugar nga dakong panginahanglan. Nindot kaayo ang Dominican Republic. Nindot nig mga dagat ug mga view. Pero ang nakapanindot gyud aning lugara, mao ang mga tao. Sa bata pa ko, gusto gyud kong mahimong misyonary ug makasangyaw sa mga tao sa lain-laing bahin sa kalibutan. Ug karon, mo na nay akong ginahimo. Ang pag-alagad sa lugar nga dako panginahanglan naay mga kalisdanan. Ug di gyud malikayan nga mingawon ka sa inyo ha. May na lang kaya mga isuon dinhi, mura nag akong pamilya. Matinabangon kayo sila bisag dili nila kaila ug usa ko sa ilang natabangan. Pag-abot nako, gitabangan ko nila nga makakitag kapuy-an. Usahay, kumustahon ko nila ug hatdan ko nila pagkaon. Pero may mga panahon nga mingawon ko sa amo. So dako kaayog tabang ang akong giisip nga pamilya dinhi. Nalingaw kaayo ko sa akong pag-alaga dinhi. Mao ni ang akong kinabuhi dinhi sa Dominican Republic. Mumata ko sa mga 7:15 sa buntag. Dayon mogikan ako sa mga 8:30. Ang kadaghanan dinhi way mga sakyanan. So, motorsiklo lang ang ilang gamit kay dili ni dako gasto. Sa una, di ko kamaong mumotor. Ug wa gid ko magtuo nga magamit na ko ni sa pagsangyaw. Pero sa tabang sa mga igsuon o sa ubang need greater, nakamaura gid ko. Ug muna na akong gigamit karon. 15 minutos lang ang daganon paingon sa Kingdom Hall. Nagboluntaryo ko sa American Sign Language Congregation o ASL. Human sa tigom sa pag-alagad, moderate sumi sa teritoryo. Sayon ra kayo ang pagsangyaw dinhi. May galaon kayo ang mga tao ug daling ka istorya. Dihang mangita mig mga amang, sagad tutulan mi sa mga tagbalay nga dili amang ngadto sa mga balay sa mga amang. Usahay, layo-layo gyud mig baktason aron makaabot mi sa balay sa amang. Pag-abot nako dinhi, kulbaan gid ko. Pero ang mga igsuon nga akong kauban,
kalmado kayo. Maong mukalma pud ko. Nakita nako nga positibog sanong ang mga tao dinhi kay nalipay sila nga naatay gihimo para sa mga amang. Ang mga tao dinhi dako og pagtahod sa Biblia. Maong dali ra kayo makasugod ug panag-istorya. Human mi manangyo sa buntag, manguli mi aron mo pahulay kay init kaayo. Ug mao nay ganahan nako nila dinhi. Iniguli nako maniud ko. Ug isa sa paborito na kong kaunon maoning La Bandera. Naani kanon, beans ug karne. Human ko maniud to, mga piko, mupahulay ug mag-personal study. Dayon, mga tumi sa among mga Bible study hangtod sa gabii. Sa Dominican Republic, daghan kayo ang gustong magpa-Bible study. Ug tungod ana, ganahan kayo ko dinhi. Kung nagplano ka nga magpalapad sa imong ministeryo, mauna-hunaan day nimo ang mga sakripisyo nga imong himuon. Pero huna-hunaa pod kung unsa kadaghan nga mga panalangin ang imong madawat. Lipay kaayo ko kay makatudlo ko sa uban bahin kang Yehova. Ug ang uban pagani sa akong mga nastadihan, nabautismuhan na. Wa gyud makatupong ani nga kalipay. Daghan kay kog nakatunan og naeksperyensyahan uban sa mga igsuon sa kongregasyon nga dili unta na ko ma-experience kung wala pa ko magpalapad sa akong ministeryo. Gihatagan ko ni Jehova og mga igsuong lalaki o babae, mga inahan ug mga amahan. So wala gid ko mag-inusara. Permi man ta mahisgot bahin sa atong tibok kalibutang panag-igsuunay, pero lahi ra gyud kung ikaw na mismo ang maka-experience ani. Ang Salmo 34:8 nag-ingon, tilawi ug tan-awa nga si Jehova maayo. Kung imo ning himuon, makadawat gyud ka og dagayang mga panalangin. Makapalipay kaayo ang pagtudlo sa uban sa kamatuoran bahin kang Yehova. Pero kung di mo makaalagad sa lugar nga dako panginahanglan, pangitag mga paagi nga makaalagad pamugtugang. Niini nga programa, atong nakatunan nga ang pagsunod sa direksyon gikan sa organisasyon ni Yehova makaluwas sa atong kinabuhi. Sa matang Habakkuk, ibubo na to kasing-kasing kang Yehova aron makapabilin tang kalmado o makasalig kaniya. Ang pamilyang Tsumba, bugos nga misalig kang Yehova o bisunod sa direksyon sa lisod nga panahon. O kinahanglan pa matud-an nato sa atong kaugalingon nga tinuod ang atong gituuhan, aron masunod nato ang direksyon gikan kang Yehova pinaagi sa matinumanon ug maalamong ulipon. Ang postcard nato nining bulana gikan sa Serbia. Ang Serbia layo sa dagat. Sa amihanan ang yuta tambok. Sa sidlakan ang yuta limestone. Sa kasadpan mga kabungturan. O sa habagatan mga kabukiran. Kay tabunok ang yuta daghan kayo ning abot. Gani ang Serbia mo'y usa sa kinadakang exporter sa mga raspberry. Lagpad pud kaayo ang kaumahan sa rapeseed dinhi nga mo'y pagkaon sa mga hayop. Ug ang karne niini nga mga hayop ginahimong shebapi. Kumuni nga pagkaon didto. Ginaling ni nga karne nga gisagulan og mga lamas. Mura ning suriso nga pag-as. Ibotang ni diha sa pan o pahirag kaymak. Aslom-aslom ni nga palaman sa pan. Maniuto ta diri karong Domingo. Tradisyon ni sa Serbia nga magtapok-tapok sa sayong hapon para sa pagpangaon, pakikisuryahay o pagubanay uban sa pamilya. Daghan ang nitabang sa pagsangyaw sa maayong balita sa gingharian sa Dios sa kanhing Yugoslavia, nga Serbia nagkaron. Usa nila mga sundalo nga ginganlag ni Katrelia. Samtang nagserbisyo siya sa Austro-Hungarian nga army ni adto 1918, nadakpan siya sa mga sundalo sa Russia o gipadala sa Siberia, nga libo-libo ka kilometro ang gilayon. O dito siya nagkakaton sa kamatuoran. Diyan gibuyan siya mipauli siya o nagsugod o pagdumalag mga tigom. Lain pa, mga matanong barbero nga ginganlag Franz Brand. Tingali na inumdum mo niya sa postcard sa Montenegro. Nailhan siya ingong usa sa mga saksi nga barbero. Si Franz ug ang iyang kanhing customer nga nahimo niyang partner sa pagsangyaw, nga si Rodolf Kali, sa nga dumadto, natudlo ingong mga tigdumala sa sangang buhatan.
Sa katuigan sa 1930, 20 ka isyosadong pioneer o sa nila si Martin Portsinger ipadala alang sa dugang nga buluhaton. Di sila kamaong musultig Serbo-Croatian pero nagamit sila mga testimony card sa pagsanyaw sa maayong balita. Nainomdom si Martin Portsinger nga nagbakta siya sa mga talungsuran nga ang backpack punog mga literatura sa pagsanyaw sa hilit nga mga baryo ngadto sa tanan nga maminaw. Karon daghang mga igsoon ang nagkugi pag-ayo sa pagsanyaw didto. Sa Vojvodina, ang mga mag-uuma bisi kaayo panahon sa tingani. So ang mga igsoon nagyo kay bisikletahon sa pagsanyaw nila diha sa mga kaumahan. Klase-klase ang mga tao dinhi sa Serbia. Naay mga Russian, Chinese, Urdu, Persian o Romani. Aron maistorya ang mga Romani, ang mga igsoon mobiyahe sa mga lugar nga daghag Romani. Kasagaran sa mga balay dinhi gagmay o nagtapad-tapad. Daghang kayo interesado didto. Ang Belgrade Romani Congregation nagdumala og 46 ka Bible study ug ang average nga attendance sa Tigo mo ay kapig 100%. Ug ang atong mga igsoon sa Belgrade Romani Congregation nagpadala sa ilang gugma o pangumusta. Ug ipadala pud namo ang among gugma o pangumusta. Gikan sa World Headquarters sa mga saksi ni Jehovah, kini ang JW Broadcasting.